Hey guys, welcome back to my video. Og karon, it's time to maligo og suba. Tungod sa kaigang sa panahon, naka-decide mi sa akong mga barkada nga maligo diri sa suba. Aside sa kaigang sa panahon guys, wala pod mi kuryente ani nga time. So naka-decide gid mi nga maligo mi sa suba para maghulom-hulom sa mabugnaw nga tubig ginagmay. Naapoy mga laing grupo nga nangaligo diri sa suba guys. Aside sa among area na pa dito sa unahan, diha dito dapit daghan kay na sila nangaligo. Among nalabyan ang murag namin sa tumoy-tumoy. Sadda kay din ligoan guys, kisakto lang gyud ang yung level sa tubig para ihulom-hulom. Kung ikaw di ka balog-langoy, advantage yun ni sa imuha. Balibuon nga pa, gusto ka? Imuha na. Kung nakita ninyo mga video, don't forget to follow my FB page, Billy Oriel. Guys, what's up yo? Lugod yun. Lugod yun, lugod. Kaya wala may kuryente, maligo sa aming suba.